Adunay jutay pagsaka sa presyo sa lana sugod karong adlaw Martes, Pebrero 18, tuig 2025. Ang Shell Pilipinas Sea Oil ug Caltex mupatuman og 8 centavos matag litro nga dugang sa gasolina, 8 centavos matag litro sa diesel ug 10 centavos matag litro sa kerosene sugod karong alas 6 sa buntag. Samtang ang clean fuel mupatuman sa susamang pagsaka sa gasolina ug diesel sugod alas 4:01 karong hapon. Ang Petrogas, PTT Station ug GT Petroleum mupatuman usab sa 8 centavos matag litro nga pagsaka sa gasolina ug diesel sugod kaganinang alas 6 sa buntag. Sumala sa Energy Department Director nga si Rodela Romero, ang pagsaka sa presyo gibase sa kahadlok sa merkado nga maapektuhan ang supply sa lana tungod sa mga silot sa US batok sa lana sa Russia ug Iran. Samtang nakatakdang paghahisgutan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB ang hangyo sa 2 pesos nga dugang plitihan sa mga pampublikong sakyanan karong Miyerkules, Pebrero 19, 2025. Apan sumala sa LTFRB, Technical Division Chief nga si Joel Bulano, dili pa kini mahukman sa unang pagdungog. Anaa pa sa 440 milyones pesos ang nahabilin sa fuel subsidy gikan sa miaging tuig. Samtang adunay laing 2.5 milyones pesos nga budget alang sa 2025. Gitun-an sa LTFRB ang mga option, lakip na ang paghatag og subsidiya imbis taas nga pliti o sa kagamay nga dugang sa pliti samtang nagpadayon pa ang maong hearing. Kini si Idol Kenny alang sa IFM Balita sa buntag, di kapungan sa pagatod sa mga nagnuha og labas nga mga balita. Tatak Remen, tatak IFM Balita.